sa mga Nicolaitans. Kasara ko deh. Wako magtubo-tubo deh sa mga Nicolaitans, mga follower ni Nicolas. Tinod! Oh, wala ko magbinuang. Na-address Biblia. De, kukura niyo niya. Oh. Kukura niyo niya, ha? So, tama niyo kayo nga katapusang mga adlaw ang tinood katawhan sa Dios lutoson sa mga Nicolaitans bata-bata sa Santo Papa. Yara. Revelation 2:6. But you have this in your favor. You hate the practices of the Nicolaitans. Unsay practices sa mga Nicolaitans, mga bata-bata ni Nicolas. Unsay ang practices, mga hinimo sa Santo Papa. Unsay may gihimo dire, which I also hate. Pastor Nicolas Sidinio o sa tanang mga followers ni Nicolas, mga Nicolaitans, nga gamit sa referensya nga iya sa Vatikano manuscript nga Biblia. Mga follower ni Mos Nicolaitans, maskaralan ang inyo ng Sabado. Adlaw ipapahulay nga Sabado. Pero ang inyo ng doktrina, inyong gipasandig dito sa mga Nicolaitans, sa mga nagluto sa iglesia, nga matuod mga kaigsoonan, nga kunwari, kuno sila, kuno mauna, ang matuod nga iglesia. Pero nasakpan, karong panahuna, nga ang iyang gisandigan nga versikulo, Biblia, nga referensya sa Vatican Manuscript. Gatoo siyang wala ko anang kapi, wala ko kebalo ni anak. Gatoo siya kumpiyansa siya kayo, mga kaigsoonan. Manulong pa ka? Bibi? Manulong pa ka, Bibi? Oh, problema. Salamat, Bibi. Akong okay, giyang niyo, mga speaker. Focus sa proposition. So, akong giyang niyo, mga speaker, to focus on the proposition. Thank you, Mr. Moderator. So, meaning, mga kaigsoonan, ang iyang tema, giangko niya, nga dili niya mabasa sa Biblia, kay putol lang daw, katulang tumoy, nga Church of Christ, Church of God, maray ang basahon. Wa daw siya muingon nga, basahon yung kinatibukan nga, gitukod sa Dios ang matuon nga iglesia, pinaagi ni Kristo, ginganlan o iglesia sa Dios. Ang katulang iglesia sa Dios maray ang gisaligan, unya asa nabasa sa manuscript sa Batikanos, mga kaigsoonan. Yose, so mga iglesia sa Dios nga sakop ni Nicolaitans, pamhawa na mo diha, balhin na mo diha. Imbes kami unta tayo magpabautismo din na lang kay mga Nicolaitans, mga nagsalig sa Biblia nga manuscript, personally manuscript of the Roman Catholic Church. Ngilngig kayo mga kaigsoonan, baut akong balhibo karon. Masaban, magpabautismo pa mo sila? Pastilan ninyo. Sunod, mga kaigsoonan, matod pa niya nga ang katudang words nga ipabasa nako sa iya nga kung di niya mabasa hangtod pagkahuman nagpasabot nga pildi siya. Matod pa niya katudang kuno nga words, ako-ako rin daw kuno to. Kamo saksi mong taga nanambong sa Ikovich. Wa ko kailanin niya magisunan. Ang Sidinio nga akong nailhan, gwapo, buutan, tora dito. Mga kaigsoonan, no, gwapo, tisoy. Ikaw mura raman kag tisoy, pod. So mama, parintig yun mo. So wa ko kailanin niya. So mga kaigsoonan, nangabot lang sa kalit dito. Yan, nanulong kay makigdebate. Ako yawoy, hadlo kay kustanan, mga kaigsoonan. Mga Nicolaitans diya. Okay? Siya ay nagpasa sa words. So dili ako ang words. Napa ko yung last time, pagbuot. Dili ako ang words ang gisult, ang nagplastar ana. Matod pa niya tulo katima yung gihagit sa kuha. Number one, pamatudan niya nga matuod nga iglesia gitukod sa Dios, pinagi kang Kristo, ginganlan o iglesia sa Dios. Number two, 3 days and 3 nights. Abot niyo sa to pag-propose. Adi ako kabalo na. Sunod, kanto na magdi mangatog langit. Tulo katima yung gihagit. Ikaw magbuot, asa nga tima imong gusto. Sa ikaw lang, ikaw magbuot sa kanina lang iglesia sa Dios. Ikaw sige, ikay nagpili niya pagkahuman, ako imong basol-basolon. Pastilan, ayaw nagyog panulong, never, never. I hope makatakaom nakagtagam karon.
di na ka manulong. Kaya ang libro ng imong gisaligan, sinulat sa manuscript sa Batikano. Manuscript pag yun. Sa mga Batikanos. Pastilan mga kaiksunan, ngilngi kang itabo. So now, nagpabiling gihapon nga wala maproiba nga proper name ang pangalan nga Iglesia sa Dios or Church of God. Kung doon na magaling proiba, nagsalig siya sa Batikano. So wala. Wala'y proiba nga nabasa. So ikaduhan na nila kung barog. So mangutana siya karon mga kaiksunan, mubarong na po ko si Katulo. So wala gihapon yung nabasa. So dinhi mga kaiksunan, atong masabtan nga si Pastor Nicolas Edenio wala magtultol ni Dios kamatuoran. Gidala mo niya sa manuscript Vaticanus Bible. Dadun mo niya sa Roma. Di mo niya dadun sa langit, maudeng di mga tuglangit. Kaya nagsalig din sila sa Vaticano sa Roma. You see that? Now, ang matuod ng iglesia, matod pa niya irehistro. O niya, ang pangalan sa iglesia, proper name, specific, walay sumpay. Pero ilang isumpayan kay requirement sa gobyerno. Nga nung kami, waman may gi-require sa gobyerno. Nga nung kamuraman ang gi-require. Gusto yun ninyong irehistro sa gobyerno. Ang Seventh-day Adventist Church, wala ba rehistro? Unsa may narehistro sa Seventh-day Adventist Church? Ang corporation may gi-rehistro. Dili ang church. Kaya ang Securities and Exchange Commission, dili mo dawat og church. Securities and Exchange Commission. Attorney, unsa nang article sa kanang sa bylaw sa Pilipinas, sa Philippine Constitution, nga there is total separation between church and state. Article 3, Section 5. Hanto sa Section 6. Doon ay total separation between church and state. Pero ang mga iglesia sa Dios, sanctified, apostolic, incorporated, wala silang nipaluan ang balaod sa gobyerno. Ilang ipasangin lang ang gobyerno nga ki-require sila. The fact, ang gobyerno wala mag-require. Kaya ang gobyerno naghatag og full religious freedom. Do not fool us. Ayaw mi ninyong ilara. Ingno ninyo nga ki-require ang tanang simbahan nga magparehistro sa gobyerno. Never. Doon ay freedom of religion nga nagpadayon hangtod karong panahona. Maghinulsol na ba mo ngano nagparehistro mo? Hebrohanon Kapitulo 12. Asa mabasa? Bana magpatabang ta kay. Ako ning gidala kay Brightness ako, mas Brightness Biblia. Ang nakigdebate ang bugo pagani ha. Labaw na kaniya makigdebate. Kep na. Yes. Para ko sa proposition. Sumala pa sa Hebrohanon Kapitulo 12 versikulo 6 registered in heaven. Asa marehistro ang matuod nga iglesia? Sa gobyerno? Makabasa mo ana? Pastilan. Dilan sa nakuitugan ng versikulo kay mo challenge sa issue down. Kung mabasa ko, kung mabasa mo ba nga ang matuod ng iglesia irehistro sa langit? Tilin ako. Matod pa nga ang firstborn church, kanang firstborn, bakak ng iglesia, tinood. Tinood. Kay firstborn good. So ang pinakaunang iglesia, the firstborn, kung part mo sa firstborn, matod pa sa Biblia, kinahanglan irehistro sa langit, dili irehistro sa yuta, mga kaiksunan. Pagkadakong mahay ni Sidinio nga ni Sokolog dibate karong hapuna. Pagkadakong mahay. Ako bitaw siyang gipangutana asa mabasa sa Biblia nga ang iglesia ay parehistro. Walay mabasa. Gusto lang yun nilang irehistro kay kuno na masangil nga gisugo sila sa gobyerno. The fact, ang gobyerno nag-ingon total freedom of religion. Pagkadakong bakak. Karon, ikatulong challenge. Primero, number one, tulong na ni Kabok. Primero, kinahanglan, pamatudan niya ang matod ng iglesia, tinukod sa Dios. Pinagi kang Kristo nganlan og iglesia sa Dios. Sumalas Biblia. Basaha na. Kaya kung mabasa nimo na, pildin ako. Ikaduha, kung mabasa nimo sa Merriam-Webster's dictionary, nga basta mo gamit og da, automatic, proper name, ang sunod, buti pasabot,
Pipil din ako. Ikatulo, kung makabasa ka sa